daghang panahon sa Diyos kagitawag, apan wala kayod kami. Sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 4 o 5, nagkanayon rin atong iyong Isos. O kanila mitubag si Isos nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan, nga manag-ingon ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang paisalagon. O sa mga kaigsunan o mga kaigalaan, namugna kining programa, uting kayon ang kasaysayan. Aron ang dagta og maskara sa limbong sa mga kaaway sa Dios atong may baluan ug ato sa mailan ang atong Dios nga may mabubuhat sa langit ug sa yuta. Usa pa matiya kining tulumanon o programa, uting kayon ang kasaysayan. O karon, aniya ang inyong magsisibya. Okay, maayong udto Cebu, maayong udto sa tanan nato na mga suki na taga Paminaw, og maayong udto sa atong mga kaigsunan diha sa Sisil TS og sa NCCDAC og sa CCDAC na nagapaminaw sa atong programa Unting Kayon ang Kasaysayan. Maayong udto diha, Brad. May unto sa Brother Jory o ingon man Brother Iner. May unto sa kanimo mo Brad Jury Nunez, si Brad Jury usa. Okay. Atong gipasalamatan ang atong sponsor, ang Labugon State Church uban sa mga elders o sa mga membro na kanunay nga nagasuporta. Kung di tungod kanila, kita wala diri sa kahanginan. So, karon na mga higala, mga pinalangga, atong ipadayon ang atong pagtuon may tungod sa sanctuary service o sanctuary doctrine, pero sa dili pa atong ihatag kang Brother Jory Rupita ang panahon sa opening prayer. Okay, magampo ta. Amahan nga labing balaan Ginoo ning matahong-matak na sa kautuhon. Dagko kay pasalamat namo Lord, ilabi ng Ginoo sa imong pagkamaayo sa matag usa kanamo, imo sab gitagaan kami maayong pangawas gipaabot ing mga gudluwa ug samtang kami Ginoo magasaysay may tungod sa kamatuoran magutingkay among Panginoon imong balaang presensya mong kaalam nga mao kini mo equip ka namo Lord aron masabtan ang mga tanan panangin usab ang mga hearers dinhi nga programa nga sila usab Ginoo makakabot usab sa satisfaction ilabi na Ginoo sa ilang mga pangutana silang una-una samtang sila nagasunod sa ating programa. Daghang salamat ining kabutuhon, salamat sa tanan, pasluwa kami sa among sala. Kinita ng tugyan to lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. So karon sa dili pa ta mo adtos kahanginan, ako na ihatag sa inyong duha kung tingaling na amoy i-greet Brother Jury, Brother Rene, ako ihatag sa inyo ang panahon. Ako lang sa diay gi kuan kana bitang gi pangumusta ang akong pamilya ilabing gyud ang request kong papa nga i-mention niya ngalan si Jigo Rupita nga nagasunod siya nining programa o ingon man maminaw gid siya kanato nining kabuntagon o ingon man sa akong bilangga nga asawa o ingon man sa akong maigsoon sa both sides. Okay, Brother Rene? Oras na ako ipasalamatan ng Ginoo nga sa gyapon nakahimo gyapon ta pagpadayon ng programa. Ikaduha akong pagpasalamatan ang mga katawhan nga dunay gugma sa pag-support nining buhata o programa na nagpagamit sila sa Ginoo ilang financial support nining maong programa. Akong ipasalamatan ang Bailon family nga naa sa Tennessee o ang Labugon State Church, Brad Maning, Kantay, may hataw o financial support o ang si Brad Mark, dili magpa-mention siyang apelido na nagatabang ni ining maong programaha
So daghang salamat sa Ginoo naghikap inyong kasing-kasing nga maoy nakahimo nga natuman kining maong buluhaton nga nagpagamit kamo ug kami dinhi alang sa pagsangyaw sa maayong balita aron ang makatawhan mahigalo sa planos kaluwasan pinaagi sa paghisgot ni ining sanctuary message nga atong gitun-an nga milabay nga Domingo. O sa pagpadayon ini ako ihatag kang Brad Jory Nunez aron paghatag og padayon sa pag hisgot sa gitawag nato og lover of water nahimutang sa courtyard. Ako ihatag nimo Brad Jory. Okay, so atong gitun-an tong miaging Domingo ang may tungod sa courtyard na ang kining tulong bahin kanang gitawag na sanctification unsa gyud to partner sa sanctification justification o glorification. So atong gitan-aw atong gitun-an ni atong miaging Domingo ba dinhi ang may tungod sa burn of the ring, no? Dito sa courtyard. courtyard. So atong nakita dito na ang kahulugan atong gidiscuss gahapon nung katong Domingo na unsa ka importante na masabtan nato ang gitawag nga kahulugan sa maong mensahe atong o simbolo atong ginahimo nilang ceremony. So karon magpadayon ta sa mga symbols o mga kahulugan nga gihulagway diri sa balaan nga Biblia. So at akong ihatag kanimo Brother Rene ang panahon sa pag-open niini nga atong pagtuod karon. Sa itong mga higala nga wala pa karon pa makadungog nining gisgutan nga sanctuary mo dapit usa ko pagpahinumdum kaninyo nga ang kaning sanctuary nga atong gitun-an kini moong dalan o subayo nato sa atong pag sunod sa planos kaluwasan sa Ginoo. Dili ta maghisgot og mga religion kay usa lamang ang gihatag nga planos kaluwasan sa Ginoo. Kini gihatag ni siya sa panahon na dito sa Mount Sinai. Daghang kay wa kay balon ini. Kaya atong gituhuan ang gihatag lang sa Ginoo dito sa Mount Sinai ang 10 Commandments. Pero alang sa kasayuran sa tanan, dunay gihatag ang Dios kang Moses nga plano o blueprint o pattern sa kaluwasan na kopya gayud gikan sa langit nga pattern. So muna ito mabasa sa Exodus 25 8, no? Kapitulo 25 versikulo 8, di na ito kinumduman nga nung dunay pattern sa kaluwasan nagsugod magud ang kasalanan dito sa langit sa pagrebelde ni Lucifer sa Dios. O sa pagkahulog ni Lucifer uban ang 1/3 ng mga angels dinhi sa planetang Earth, ginugna usab nila ang ilang gitawag limbong sa unatang ginikanan nga si Iba o si Adan. O diha dayon sa pagdimbong gipakita sa Dios nga tukang Adan o Iba ang planos kaluwasan pinaagi sa paghalad og karnero. Paghalad sunugon ang karnero. Kini nga hibalo kita na kining karnero nagsimbolo kang Kristo nga umabot nga iyang buhaton nga pag-ula sa iyang dugo o diha sa Kalbaryo sa krus ang katumanan sa gitawag nato nga halad sa mga karnero. So ang planos kaluwasan nagsugod sa langit kay dito magsugod ang rebellion ni Lucifer. Usa diha gihatag sa Dios ang planos kaluwasan bisan tuod gibuhat na kini nila ni Adan, Eva o ni Cain o ni Abel. Atong kinanduman nga si Abel mihalad og karnero adto sa Dios ug ang gihalad ni Abel maoy gidawat sa Ginoo. Sa panahon ni Abraham ug ni Isaac, si Isaac gihalad ni Abraham sumala sa sugo sa Ginoo. O sinuwi human sa lunok iyang naghimo sa halad busa ang kasuguan nga seremonyal
gihatag ngadto kang Moises para sa panahon sa Israel o para panahon kanato kay katong gihatag nga earthly sanctuary usa lamang kato kalandong sa mabutang nga tinuod mahitabo pag-abot ni Kristo. Busa ang atong gitun-an nga itong maging Domingo, maong altar o burnt offering diin ang mga hayop nga sinugod ingon nga halad alang sa mga sala. Atong hinungduman ang karnero nga gihalad walay sala apan gihalad ngadto sa altar o burnt offering. Ang altar o burnt offering maong gataw nga sakripisyo ni Kristo sa umaabot o katong mong altar o burnt offering wala na kato kay gituman nato karon nga Kristo sa pag-abot ni Kristo siya mong altar o burnt offering nga gihalad ingon nga substitute dayon ang atong tun-an karon ang river of water. Akong ihatag balik sa kang ato sa atong angkor nga si Brother Jory Nunez. Okay, salamat sa pag-saysay, Brother Rene. O ato nakita dito sa atong gitun-an na ang altar burnt offering importante siya na atong yung masayran. Na nagisgot dito na nag-symbolize siya sa relasyon sa Ginoo o nag-symbolize siya sa gitawag nga presensya sa Ginoo nga kahulugan siya sa gitawag nga balaang espiritu. So karon munadto nata sa gitawag nga sunod nga tagaan nato og pagpasabot kining gitawag na lover, no? Na diha ang murag diha man maghugas og kamot o na diha ang tubig unsay gisimbolohan ana. So akong ihatag kang Brother Jory Rupita ang dugang pagsaysay nini. Brother Jory? Salamat kayo, Brother Jory Nunez. So, nini kamuntagon mga higala, arita sa gitawag og lover. So, unsang nisang gitawag og lover? Ang kaning gitawag og lover mga higala, nagrepresentar siya sa baptism and foot washing, daily washing of the word. So, kinisab ang gitawag og lover, ikuha ni siya, gibutan ni siya, kung siya was replaced by infant baptism. Nya mo bitan ni mga kaigsuonan mga higala nga this lead to the union of church and state. Every human a member of church and citizen of the state. Karon unsa maning ang lover? Sumala pa diri sa libro sa Exodus 38:8. Ako basahon mga higala, nindot siguro kung sa Bisaya. Gingon diri nga basahon ko sa Bisaya. O gibuhat niya ang dulang nga tumbaga o ang tungtunganan nini mga tumbaga sa mga salamin sa mga babay nga mag-alagad nga nagtigom sa pag-alagad sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. So muni siya ang lover niya. Ang placement of lover diri sa Exodus kapitulo 40 versikulo 7 gingon diri asa may ibutang ang lover. Gingon diri mga higala sa bersikulo 7. Og igabutang mo ang dulang sa taliwala sa balong-balong nga pagatiguman og sa halaran nga niini magabutang ka og tubig. So muni siya butangan og tubig. Nya padayon diri sa bersikulo 30 sa kapitulo 40 sa Exodus gyapon. So diri sa 30 gingon diri og igabutang niya ang dulang sa taliwala sa balong-balong nga pagatiguman og sa halaran og iyang gibutangan kini og tubig nga hulunawan. So muni siya nga dunay tubig nga adto manghinaw. So and he set the laver between the tent of the congregation and the altar and put water there to wash withal. So unsa may purpose of the laver? Unsa may purpose aning gitawag og dulang mga higala? Diri sa
Exodus Kapitulo 30, versikulo 18, ngadto sa 19, gingon diri nga, gingon diri, 18, 19, Kapitulo 30 sa Exodus, gingon diri nga, magbuhat ka usab og usa ka dulang nga mga tumbaga, ug ang tungtunganan nini mga tumbaga sa paghunaw og igabutang mo kini sa kinataliwad-an sa balong-balong nga pagatiguman og halaran o butangan mo kini og tubig sa sulod nini sa 19, gingon diri, og si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki nang hunaw diha sa ilang mga kamot og manghimasa sa ilang mga tiil. So mao ni siya, Brother Jury, ang gingon unsa may placement of the lover, o ingon man unsay purpose sa lover, o ang lover unsa man siyang lover. Ako ibalik na kanimo. Okay. Okay, salamat Brother Jory Rupita sa ang pagsaysay aning lover. So atong timanan mga pinalangga na kini tumbaga na siya, no? Ang tumbaga na sa everlasting quality, no? Pure siya na gitawag nga tumbaga. O gi-discuss dito kung unsa ang asa sa gibutang na siya tubig diha, ang hugas ug kamot. So adugang pa na kasayuran atong ihatag ka Brother Rene. Brother Rene? Daghang salamat, Brad Jory. Ang sumala sa gisgot ni Brad Jory, ura nga pagsaysay niya sa dulang, naana siya may mutang sa courtyard between sa halad altar o bull offering, sunod ang dulang, dayon ang gitawag na to tent o sanctuary, nga ang unang musulod ta maong holy place, nga doon na siya ay tulog usab ka furniture. Ang sa right side, ang table of showbread, ang left side maong ang candlestick o tunga-tunga na dayong suod nimo sa most holy place mong altar of incense. So doon na ginay importante kaayong atong tun-an may tungod sa dulang, no? Kaya itong basahin pagpadayon ng versikulo 20 sa Exodo 30, di ay importante kaayong ulong nga bantayan na nato sa versikulo 20. O sa diha nga magasunod sila sa balong-balong nga pagatiguman, manghunaw sila sa tubig aron dili sila mga matay. Kung sa diha nga magaduol sila sa laran sa pag-alagad sa pagsunod ug usa ka halad alang kang Giyoba pinaagi sa kalayo. Versikulo 21, busa manghunaw sila sa ilang makamot ug maghimasa sila matiil aron dili sila mamatay. Mamahimo kini nga tulumanon walay katapusan kanila, bisan kaniya og siyang kaliwatan ngadto sa tanan nga mga kaliwatan. Ang punto nga dat-on nato, importante kaayo nga sa dili pagka musulod sa most holy place o mag-alagad, kinahanglan manghunaw ka sa tiil o sa kamot. Kay kung dili nimo buhaton, mamatay gayon ang maghimo sa maong tulumanon nga sa seremonya nga dili manghunaw. Doon na tayo tun-an nga nung importante kini mahitungod sa panghunaw. O buti pasabot niini mga higala nga ang panghunaw usa ka buluhaton nga sa atong panahon as a Christians, magabuhat kita sa buluhaton nga putli, nga buluhaton diha sa dulang, purity. O buti pasabot naghisgot man kini siya og baptism nga ato unyang sa pagdagan sa paghisgot nato nganong maapil ang baptism. Kay sa panahon ni Kristo, ang usas mensahe niyang gidala mao ang pagbautismo kang Juan the Baptist nga gisimboluhan sa dulang o laber. Og siya kamatayon mao ang gitawag natong altar o burnt offering. So sa dili pagka magkinabuhi sulod sa holy place, imong limpyuhan ang imong kaugalingon. Kay ang dulang made of brass, o sa patos binisaya ng brass, tumbaga. Sinaw kini na umutan-aw ka makita ang imong dagway o labi na butangan og tubig. Nagsimbolo kini siya
sa gitawag nato o pagtanaw sa atong pag-examine sa atong kinabuhi o gitawag nato karakter kung musulod kita sa pagkinabuhi nga balaan. So sa diyang mutuo kita sa kamatayon ni Kristo nga mo'y puli sa atong nahimong kasalanan, ang atong pagtuo maong pagdawat sa bautismo na iyang gipakita nga example dito sa River of Jordan na mo'y buhato nato. Kay bisan gani si John, niingon man gani siya, dili ako takos nga mo bautismo kanimo. Ako gani mo imong bautismuhan. Apan ang tubag ni Jesus, buhatag kini kay mao kini sugo nga atong tumanon ang pagbautismo. Ang pagbautismo mao ang paglimpyo sa atong karaan nga pagkatao o sa atong paghumog-bautismo sa pagbangon bag-o na tang kinabuhi ug ato nang ginubong ang atong daang pagkatao mao ang kasalanan. Ako ibalik ang graduate. So tinaw kaayo na sa gitawag na ceremony dito sa sanctuary service, dili gyud pwede ba rin na kalimtan nimo maghugas dito sa tumbaga na dulag, no, kay ang instruction mamatay gyud. So kana na tuluman nun, kinahanglan yun na siya na dili gyud pwedeng kalimtan, no? Amen. Oo, kay ang Ginoo particular gyud siya sa mga iyang gisulti, no? Karon ang symbol o ang kahulugan ana sa atong panahon kayo, human naman to, no? Ang application karon diri sa atong panahon na ang pasabot pala dito sa lover na sa courtyard na dili ka pumato sa holy place o doon sa dito sa most holy place na kinahanglan manghugas kag kamot kay ang tubig nagasimbol siya, ang tubig, ang kahulugan sa tubig, ang gamit sa tubig importante kayo. Madali ni kay ang atong kalibutan majority ana tubig. Ug ang lawas sa tao majority ana tubig, 70% o 75% tubig. So ang tubig mo limpyo na sa hugaw, no? Karon kinahanglan man limpyo ta. So unsa may kahulugan ana na tubig sa atong panahon karon, Brother Jory? Ang tubig mangod siya, gitawag siya universal solvent. Nya tanan gyud nga butang kinahanglan sa tubig. So bisan gani mga higala kung manglabata, kinahanglan kita tubig, maghugas ta sa kung gusto tang malimpyo. Kinahanglan kita tubig. Mo bitaw nga ang tao dili mabuhi kung walay tubig, kay sumala pa nga kuan siya, ang tubig kinabuhi mo na siya. So mo ni siya nya bisan pod sa paghugas sa atong sala pod kinahanglan ang tubig. So naagi significant kanang kuan diha sa kanang tubig nga giskutan diha sa sanctuary ug ingon man sa panahon karon ni Ginoong Hesus nga ang kanang ug justification process mga pagsunan mga higala palitan gipakamatarong ta ni Kristo. Walay lain mo matarong sa tao kundi ang gahom ra gyud pagkamatarong ni Ginoong Hesus. So kano sa man nimo madawat ang kumpleto nga pagkamatarong or ingon nga naugasan nimo sala sa diha nga nidawat ka sa santos nga bautismo. Mo bitaw ni mga kaigsuonan mga higala nga kinahanglan gyud nga ilubong gyud ang imong tibok lawas kay ang tubig timaan man na nga mao gyud mohugas sa atong sala. Kay dili man gyud kay ang tibok timong lawas mao may nakasala, di man nga di man na makuha nga bisik-bisikan lang ka, di man na makuha nga sa plaga lang ka kundi itunog gyud ka. Mao bitaw nga sakto tong gingon ni Brother Rene nga sa panahon nga si Ginoong Hesus sa diha nga nakita siya ni Juan, ingon siya nga mo ni sa tan-awa mao kini ang karnero sa Dios, kordero sa Dios nga nagawagtag sa sala sa kalibutan. So makumpleto na lang ni siya may gala dumadawat ni Kristo sa diha nga ato siyang dawaton sa santos nga bautismo. So ingani ni siya nya atong timanan pod nga ang kanang tubig gawas nga makalimpyo siya, simbolo sa nas kamatayon o magkinabuhi ka nga kuan siya nga bag-o na kinabuhi. Gitunod ka imong karaan nga kuan kaulingon patay na niya, nibangon ka, nihawas ka niya, bag-o na kang tao. So ako ibalik ka nimo Brother Nunez. Okay, salamat Brother Jory. So ang
ang application day ani mga higala sa atong panahon karon mao day na siya ang gitawag nga bautismo. So atong timan-an na ang Biblia nagtudlo gyud kung unsa ang matuod o sakto nga pamaagi sa bautismo kay daghan may klase na bautismo karon na ay wisik-wisik, napoy mo ana ka bubuan lang imong hulo, kung napoy pamaagi na ituslog yung kas tubig, ilubog yung ka o ibangon yung kas tubig. So Biblia din gyud na nagsulti. So karon ako ihatag ka Brad Rene, andugang pa na pag saysay ni kining application karon sa ato Brad Rene, maliban sa bautismo unsa pa man ang mga kahulugan aning lover. Atong kinungan sa jury no nga, sino ko dimos nangutana kang Jesus? Ang Jesus pangutana niya, kadiyang gisugilo ni Kristo sa usa ka tanghaga ang paghisgot niya nga ang tao kinahanglan yun mo magpakatao pag-usap. So si Nicodemus nangutana, lisod naman pagsuod sa tao dako na ngadto sa tiyan sa iyang inahan. So ang John 3:5 kung natong basahon, John 3:5 mao ni kasaysayan sa gitawag na tok simbolo nga sa tubig. Si Kristo mismo nagsulti kang Nicodemus. 3:5 nagingon siya, og Jesus mitulbag, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao iganak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Amen. Nindot kayo pagkahulagway sa pattern sa gitawag na tugdulang. Diin gisulti niya sa duha ka pulong sa pagkatinuod. Kung atong tanaw ning gibalik ni Kristo ang duha ka pulong, atong makita na si Kristo mismo nahibalo sa iyang umaabot nga paghalad sa iyang kinabuhi. O si Nicodemus misikreto, pagkikita ni Kristo, may tuwod unsaon na ang tao mahilangi. So ang gisaysay ni Jesus mao ang pagbautismo sa tubig pinaagi sa Espiritu. Kung bayan usab sa panahon no atong tan-awon, atong hinumduman ang nahitabo sa panahon ni Moses. Ang application sa altar o burnt offering sa mga karniro, atong makita diha ang pattern dito sa ikanapulo kahampak na gihatag sa Dios kang paraon sulod sa itong maong angel of death. Ang tanang nga mga kamugulangan nga anak sulod sa itong mga matay bisa ng hayop. Kini nagsimbolo sa gitawag nato altar o burnt offering. Ang dili may apil o mahalikay sa kamatayon nga dadkon sa Ehipto sa ikanapulo kahampak na maong kamatayan sa kamugulangan, maong pagpintal sa dugo sa hayop sa pultahan. Kani nagsimbolo sa dugo ni Kristo nga giulap. Apan ato makita dinhi nga pinaagi sa hayop ug karniro, dugo sa karniro, dili mahisulod ang gitawag nato ikanapulo nga hampak mao ang kamatayon sa tanang mga kamugulangan sulod sa Ehipto. O bato nakita kini gisimboluhan sa courtyard pinagi ka Kristo. Ikaduha nga maong dulang o laber ato makita na sila nakagawas na sila sa Ehipto ni agi sila sa gitawag nato pagpika sa tubig sa Red Sea nga mao ang gisimboluhan sa pagbautismo kanila. So makita nato nga ang pattern sa dulang sa diyang nilabay ang mga Israelita tunga sa tubig nga dipika sa Ginoo pinaagi kang Moises. Nagsimbolo kato sa dulang o laber na sila gibautismuhan sumala sa Korinto 2 ipalihog ko ko ukuan kay nabautismuhan sila pinaagi sumala sa gisulat ni Pablo sa Korinto. So ako ihatag ang teksto niya. Kini ako lang isaysay kaninyo
ang pattern sa kaluwasan nga sa wala pa ihatag ang maong kasuguan sa ceremonial law nga maong earthly sanctuary, doon na nay pattern bisan sa panahon ni Adan ug ni Eva. No, ato makita ang pattern sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Busa gihatag niya ang kompletong balaod sa pattern sa kaluwasan sa earthly sanctuary. Ang panatapos kining maong seremonyas sa earthly sanctuary sa panahon sa kamatayon ni Kristo, apan wala ang pattern sa kaluwasan sa earthly sanctuary, pinaagi sa atong pagtuo ni Kristo diha sa altar o burnt offering, dayon ang atong dulang higitungan bautismo ang pagbagpo sa atong kinabuhi ug musulod kita sa gitawag og holy place. So sa pagpadayon ako ihatag pagbalik sa kang Brad Jury. Okay, salamat Brother Rene sa pagdugang sa pag-explain ani. Now, importante yun kay mga higala ang gitawag nga bautismo. Kay sumala sa balang kasulatan diri sa Marcos 16:16 nagingon, ang mutuo og magpabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So, kung unsa ang instruction sa Ginoo nga gihatag dito sa panahon nila Moses, na ang application di ay mauna siya ang pagbautismo, pot washing, o ang uban pa, mauna siya ang washing daily, o pinaagi sa pulong sa Ginoo. No? Ang makalimpyo sa tao, maupod ang pulong sa Ginoo. So, gidiscuss dito, o sa Biblia po, Brother Rene, o Brother Jury, nag-ingon diri sa Mateo 28, versikulo 19, nag-ingon, busa panlakaw kamo, o panudluan ninyo ang tanang mga kansuran nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. So gisugo ang mga alagad na panlakaw kamo, panudluan ninyo ang tanang kanasuran nga magabautismo kanila. So ang Marcos 16:16 nagisgot na ang mutuo o magpabautismo mamaluwas sama sa perform o sanctuary service niadto sa panahon sa sanctuary ceremonial o ceremonial law. So karon ako ihatag kang Brother Jory Rupeta ang kung nakay dugang ani Brother Jory. Kana bitaw mahigala diri sa kanang taong Mateo 28:19, mo sa gitawag gid siya og the Great Commission. So ni siya ginasugo ang tanang mga tinunan nga bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang usa ka tawo mga higala sa diha nga mudawat siya sa Ginoo, dili gid siya pwede nga dili siya mo kana bitang mo kuan siya ulay bautismo. Kay ang uban man gud kay sama sa gigamit kay example ni Brother Rene nga lisod gyud sa usa ka tawo nga makasulod sa gingalan sa langit kung dili siya tawo pag-usab sa unsa nga pagi pinaagi sa pagtunlod sa tubig. Ang pagtunlod sa tubig mga higala, mao mo gani siya ang girepresentahan nga namatay ang usa ka tawo, ang daan niya nga kaugalingon niya gilubong siya sa lubnganan sa tubig, unya gihawas siya. So sa diha nga hawas na siya, bag-o na siya nga tao. So mo bitaw higala nga giingon diha sa Galatia 2:20 nga dili nakita mao ang nagkinabuhi sa atong kaugalingon. Ako basaw na yung mga higala ang Galatia kapitulo 2 versikulo 20 nag-ingon dire nga gingon dire nga gilansang ako sa krus uban kang Kristo, o dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sulod kanako, o ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod gikinabuhi ko sa pagtuo sa Anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. So mo ni siya mga higala nga
sa diha nga atong dawaton si Ginoong Hesus unya modawat ta sa santos nga bautismo nga mao gini siya ang makuha mitag ka hiluan ka sa imong sala mahimo na ka nga bag-o nga tawo. Api balik mo diha Brother Nunez. So ato ihantag kang Brother Rene ang panahon sa pagbasa sa 1 Corinto 10:1 ug 2. Brother Rene? Atong basahon ang 1 Corinto, Kapitulo 10, may tungod sa paglaban sa mga katauhan sa Diyos dito sa Red Sea. Diyang giiway sa Ginoo ang Red Sea aron makalusot ang mga katauhan sa Diyos samtang gigukod sila sa mga sundalo ni Paraon. Nagkahulugan kadto siya makaigsunan sa pattern sa kaluwasan natong gisgutan diha sa earthly sanctuary mao ang dulang ug laber. Bisag wala pa ihatag ning maong specific nga earthly sanctuary dito sa bukid sa Sinai. Doon na nahitabo na ang plano sa kaluwasan. So mala sa atong basahon sa 10:2 sa 1 Corinto nga nag-ingon Sumbi sa 1. sugod sa 1 akong basahon. Mga igsoon, buot ko inyong masayran nga silang tanan. Buot sabot ang mga Hudiyo, mga Israelita, nga atong mga ginikanan nahiana sa ilalom sa panganon. Og silang tanan milatas sa dagat. Og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moses diha sa panganon og sa dagat. So makita nato husto gayon nga ang atong gitun-an nga dulang na before nga gihatag specific ang maong earthly sanctuary nga nagsimbolo sa nahitabo sa unahan o nahitabo usab sa atong panahon nga Kristiyano ang nahitabo sa unang panahon ang pagsubay sa pattern sa kaluwasan nga atong sundon diha lamang sa earthly sanctuary. Gihatag kini sa Dios alang sa tanang katawhan ug wala maghatag ang Dios nga ihatag sa nagkalilaing nga pundok kundi usa lang ka plano sa kaluwasan ang gihatag sa Ginoo nga atong gitun-an karon mao ang gitawag og pattern blueprint sa kaluwasan sa Dios nga makita nato sa earthly sanctuary dayon sa heavenly sanctuary. Ibalik na ko kanimo, Radure. Okay, salamat Brother Rene. So klaro kayo sa mga teksto sa 1 Corinto 10:1 ug 2 nga ang paglabang da nila didto silang tanan nga milabang didto na bautismuhan. So muna siya na ang tao sa dili pa siya ang perform o sanctuary service manghugas unay siya dito sa dulang. Ang buot pasabot paghugas kasalanan, paglubong sa gitawag na karaang pagkatao o pagbangon o gitawag na symbolikal na pagbuhi pag-usab sa bagong pagkatao. So muna siyang pagsunod na pagkinabuhi na muna gitawag na sanctification process, no? O dito sa sunod na sa holy place nadto na ang gitawag nga another na pud siya mga higala nga mga serbisyo. So muna siya ang pagbautismo naman tay ginahimo na boot washing usapod na dito gihapon na sa laber mga higala nagatumbok og labi na ang bautismo gyud. So unsa pa man ang mga mensahe na atong makatunan diri sa atong gitun-an karon, Brother Rupita na kay dugang Kana bitaw mga higala, kana bitaw sa usa ka semana ay dili lang kay sa kuan, kana bitaw ni pigayon nga foot washing. Ang meaning usab alang foot washing gud mga higala mao na ang pagpaubos no nya imo makuan diha nga siguro dunay usa ka tuig dunay gitawag og kuan siya communion service unya apil na ang foot washing nga giiskutan mo diha nga sa laber nga mao siya ang kanang bitong paghugas nya napoy foot washing. So kinahanglan nga kanang mga gipanig-ingnan nga gihimo na sa sauna naaga po'y applicable gyud po na di karon kanang foot washing nya
kana pong ang bautismo kinahanglan gyud nga ang matag usa gyud magpabautismo kay sumala pa sa Marcos 16:16 ang mutuo o magpabautismo maluwas apan kung dili paghukman siya sa silot. Unya kinahanglan sa migala nga dunay usa ka Ginoo, usa ka kuan sa pagtuo ug usa-usab ka bautismo na siya. So kung mutuo ta sa Ginoo dunay bautismo nya doon na po'y kuhan siya. Usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, usa ka bautismo. So, siguro, ang uban po, nag-gisgot man gyud niini nga kanang bitaw may tungod sa bautismo, pero ato lang ay sayran nga kung unsa gina nga klase sa bautismo. Kay, sumala manggod sa Biblia, atong sundon ang gipanig-ingnan gyud ni Ginoong Hesus nga mao katong bautismo nga immersion or gitunod gyud siya kinganuman kay ang tibuok po ginlawas na to mo'y nakasala. Ako ibalik mo, Brother Nunez. Okay, so ang foot washing mao na siya ang timaan sa pagpaubos nimo dito sa maliban si Ginoo pati sa imong ising katao, no? Kanang serbisyo sa foot washing, di ba? Ang paghugas sama sa gihimo sa Ginoong Hesukristo sa wala pa siya mamatay, no? Dili gani magpahugas si isa ba tong alagad ni Kristo na dili magpahugas? Ingon siya kung dili ka magpahugas, wala gyud kay lugar dito sa langit. Ingon siya, kung mauna, apilang liguan na lang ko Ginoo. Kung mauna. So, importante na siya. Ang foot washing, nag-symbolize kaya po na dito sa laver, dito sa courtyard, na maliban sa bautismo, ang foot washing, maumagod na ang kanang pagpasaylo nato, pagpaubos o pagpasaylo nato sa mga tao na nakasala kanato. So, ang atong panahon karon daghan na may klase na bautismo. So atong giisgutan ganina kanang wisik-wisik o kanang gitawag nga ana lang ang tao tapos bubuan sa ulo, pero ang gitudlo gyud sa Biblia mga higala nga sa gitudlo sa Ginoo kanang yung ilubong sa tubig. So, ako ihatag ang dugang kang Brother Rene. Salamat, Brother Ray. Importante yun ang gitawag na tugdulang kay nagsimbolo kini sa cleansing power sa Ginoo. Amen. Cleansing power sa Ginoo. Masundo na to na kay human na to bautismo bago na to kinabuhi. Doon ay gisulti si Propeta Mikaya sa Kapitulo 7, versikulo 18-19. Kung sa imong pagbautismo, imo nang gidulubong ang tanang kasalanan nimo. So, akong basahon ang Mikiyas Kapitulo 7, ang versikulo 18 o 19. Muni ang pulong sa Ginoo. Kinsa ba, o Diyos, ang usa ka Diyos nga sama kanimo, nga makapasaylo sa kasalanan, o mupaagi lamang sa mga kalapasan sa salin sa iyang panulundon. Siya wala magapabilin siyang kasuko sa walay katapusan. Kay siya nahamuot sa may gugmaong kalulot. 19. Siya magabaton pag-usab o kaluoy kanato. Siya magayatak sa atong mga kasalanan o isalibay mo ang tanan nilang mga sala ngadto sa kilagman sa dagat. Buti pasabot makaigsunan, dawato nato. Kay ang kaluoy sa Dios, kung imong hunaon ba ang kaluoy sa Dios, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him should not perish. So, gipadala iyang bugtong anak din sa planet Earth o specify yun sa earthly sanctuary na courtyard nagsimbolo sa planet Earth na andi mupakita si Kristo sa iyang gugma samahan pinaagi sa pagtuman nga ay iyang kabalingon iyang gihatag nagpakatao siya aron ang kasalanan nato diha tubuson niya sa kalbaryo sa krus o kung usa sa pusiso na iyang gihatag kung matuog kita kanya whosoever believeth in Him kinahanglan magbuod kita sa gitawag laver or dulang magpabautismo kita. Sumala sa ako basahon pag-usap ang Buhat 3:19 nga sumala sa Nikiyas nga ang kalapasan nato gilubong na nato sa kahilagman sa dagat. Unsa ko'y gisuwat sa mga Buhat 3:19
nagingon, busa, pag hinulsol ka mo, ug pamalit na kamo kaniya, aron mapala ang inyong masala, aron ang mga panahon sa kahayahay muabot gikan sa tubangan sa Ginoo. So, ang bersikulo 19 sa buhat 3 naghisgot, dawaton o maghinulsol ta sa atong mga sala. O pinaagi sa pagdawat sa bautismo nga gisimbolohan sa dulang, atong kasalanan gilubong nato sa dagat ug magkinabuhi ta sa bagong kinabuhi o gusulod ta sa kinabuhi nga balaan nga gitawag sanctification process. Kay moagi ta sa justification process, sunod ang sanctification process, sunod ang gitawag of glorification. So ang justification process maong pamaagi ay ang the way, the truth and the life. So ang paagi na Ginoong Hesus mao ang altar o burnt offering ay iyang gihalat, iyang kaugalingon. Muli sa gisimuluhan sa karniro nga giula o gihalat ala sa kasalanan sa mga Hudiyo. Sa atong panahon, si Kristo mong kordero og anhata duol og maghinulsol sa atong mga kasalanan ug dawato nato ang sugot sa pagbautismo. Ang pagbautismo usa lamang ka simbolo sa pagtuman nato sa tubig, pero ang tinuod nga makapahugas nato sa pagtuman nato sa bautismo mao ang iyang giulat na dugo ngani kanato. Ibalat ko kanimo, Brother Jory. Okay, salamat Brother Rene. Na mo na siya gyud ang gisimbolohan sa lover, no? Ang bautismo o paghugas sa atong mga sala, pagbag-o sa atong pagkinabuhi, ingon nga Diyos nun. O kung atong tan-awon ang balaan nga kasulatan, tinaw bisan gani ang Ginoo, mianhi siya para sa pagtubo sa sala sa tao, bisan ang Ginoo nagpabautismo, kay dili man pwede na mabali ang gisulti sa Biblia. So bisan gani si Kristo Dios, bisan si Ginoong Kristo manluluwas, pero siya nagpabautismo. Buot pasabot, Brother Jory Ropeta, na ang pagbautismo ay importante kaayo sa kaluwasan sa tao. So, nakay gustong idugang, Brother Jory? May tungod aning atong gitunan? Nala ko i-share diha idugang mga higala. Kaning bitawng diri sa libro sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 3 ug 4 giingon diri nga, kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat ko usab nga si Kristo namatay tungod sa atong masala, sumala sa kasulatan nga siya gilubong, nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, sumala sa kasulatan. So buot pasabot nga higala nga alang sa sinauna nga mga Kristiyano, doon na gitawag nga bautismo. Nya doon na po gitawag nga pagdawat gyud atong dawaton si Kristo, tuhuan na to nga siya maoro gyud ang unsaman maoro gyud ang makatangtang sa atong masala. Dili na to ikaulaw ang Ginoo, kay uban man gud kay nagpabautismo siya. Nya dili kanami nga bitaw, dili proud bitaw nga namimbro ka ni anang ko ana, kay mo tag imo rang gipakulawon ang Ginoo. So mo ni sa mga kaigsunan nga giingon diri nga sa buhat 22:16 o karon unsa pa may imong gipaabot, tumindo ka og magbabudismo o hugasa ang imong masala pinagi sa pagtawag sa ngalan ni Ginoong Hesus sumangyod. Sa Galatia 3:27 giingon diri, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, gikasaluoban og Kristo. So sa mga tao sa diha nga atong dawaton si Kristo sa atong kinabuhi, dapat pod nga magkinabuhi ta nga uyon gyud sa kabubuton ni Ginoong Hesus. Katong timanan may gala nga ang bautismo mao kini ang agianan sa bag-o nga kinabuhi. Ako ibalik mo diha, Brother Nunez, ang dugang pang mga impormasyon. Okay, salamat Brother Jory. Ang binautismuhan diha kang Kristo, magsulog kang Kristo. So pasabot magkinabuhi sama sa pagkinabuhi ni Kristo. O gitawag na siya Kristohanon. So ang daghay mo ingon usahay makabati ta na
kanang dili man mo mga Hudyo kay sa panahon nila Moses mga Hudyo ito. Tapos dito sa panahon sa panahon ng Jesus Christ mga Hudyo ito. Unya dili man mo mga Hudyo. So dili mo sakop ana nga giingon sa balang kasulatan. Karon unsa may pamatuod nato na kanang sa hantod karon nagpadayon ni siya. So dito sa panahon sa Jerusalem diha sa Acts o buhat 8 na ay sa 27 na ay eunuko dito nga miadto sa Jerusalem. Nagbasa siya sa kanang libro ni Propeta Isaias. Na kay balo mo ato mga higala, nakabasa mo diha na ay eunuko dito nga gingnan si Filipe sa espiritu na moadto ka sa dalan sa Jerusalem na ay eunuko dito. O kadto nga panahon nadto gyud ni Filipe. Pagkahuman ingiyang giingan na unsa may imong gibasa. Ingon siya mo ni siya ang sulat ni Propeta Isaias. So kay balo ba kasi imong gibasa? Ngan wala. So kadto siya itudloan gyud to brother ni Filipe hantod na nakasabot siya sa kamatuoran labi na sa bautismo. O pagkaagin la sa usa ka lugar na naay tubig unsa ingon sa eunuko to ha. Eunuko to. Unsa may kulang pa nako na may tubig. So ingon ka ni Filipe, gituo ka ba na si Ginoong Kristo imong personal na manluluwas? Tuo man siya. So gibautismuhan gyud siya. Eunuko. So daghan pay mga teksto na kung motuo ka sa Ginoo, so naay tulo nga mga symbols o kahulugan sa gitawag nga bautismo. Una, kanang kamatayon. Namatay ang sala o pagbag-o sa pagkinabuhi o ikaduha kanang gitawag na paglubong, no? Umailubong nimo o ikatulo kanang gitawag nga pagkabanhaw. Pasabot bag-o na ka na pagkabautismo musunod na gyud ka sa gitawag nga sa stage na una sanctification process. So kana nga process lifetime process. Okay, ako ihatag ka brother. Amen. Rene ang dugang pa nga kuana ni. Salamat Brother Jory. Daghang batang isgutan pero atong tagaag og dakong pagtagad ang paghunaw sa pare sa kamot o sa tiil. Atong kahimuduman makaigsunan sa atong mga gisgutan rin mahigala ang matungod sa cleansing power sa Ginoo nga gisugot kita sa pagdawat sa balaan nga bautismo. Kita gilimpyuhan ang atong kasing-kasing tungod sa gugma sa Ginoo. We were created sa Ginoo sa iyang gugma. So, sa atong mga kamot, makahimo tas pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. O pinaagi sa atong mga tiil, Amen. maglakad kita sa magsunod sa kabubuton ni Jesus nga maong pattern sa kaluwasan nga diha lamang ang kaluwasan nga atong mabasa o badungog kanunay ay ang the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So in the straight and narrow way, bisag lisod ni subayon nato, sigpit nga puntahan, mao ang pagsulod sa gitawag nato pamaagi o pattern sa gitawag nato o partly sanctuary. Ako ibalik nimo diha gradually kay haduol na ang panahon oras nato. Okay, daghang salamat Brother Rene, Brother Jury na tinaw kaayo na ang kahulugan sa atong panahon karon mao ang bautismo na kinahanglan ilubong o mamatay, ilubong o mabanhaw o adlaw-adlaw kita ginalimpyuhan o ginahugasan pinaagi sa pulong sa Ginoo o ang nabautismo hanggang Kristo isulob si Kristo o adlaw-adlaw magkinabuhi ingon nga Kristiyano sumala sa nakasulat sa Biblia. So mga igala sa sunod higayon kami mag-awhag kaninyo na magapaminaw sa atong sunod pa nga mga pagtuon sa matag Domingo kami inyong paminawas kahanginan matag alas 11:30 hangtod alas 12:30. Daghang salamat. God bless po sa inyong tanan mga higala. Atong tapuson sa pagkampo, Brad Jory. Magkampo ta. Okay.
labing balaan o kamhanan nga Dios kanimo Ginoo. Nagapasalamat kami nga imo kaming giubunan sa usa ka oras nga pagsangyaw mahitungod sa planos kaluwasan pinaagi Ginoong Hesus diha sa Earthly Sanctuary nga sa among panahon nga Kristohanon among subayon ang pattern sa kaluwasan hantod makampot namo ang gitawag og glorification. Samtang ni apa kami sa sanctification process, tabangi kami Ginoo na malayo kami sa tentasyon, makalahutay mo padayon sa pagsangyaw sa mga balita, pinaagi sa Bible, pinaagi sa pagsangyaw sa mga balita, ingon nga candlestick, o altar o incense, mong pagkampo, among gisalig, among kinabuhi, kanimo tanan amahan, sa kami sa among masala, tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.